We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadago, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sarah Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. James Paulo Yap, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Usa ka 74 anyos nga balut vendor sa Davao City ang patay human maligsan og pickup nga gimanihuan sa usa ka pulis. Ani report ni John D. Esteban. Dinhinadaplin sa karsada na matay ang 74 anyos nga lalaki nga usa ka balut vendor human maligsan og pickup sa Coastal Road sa Times Beach Ecoland sa Davao City alas 6 Huwebes sa gabi. Nagpasad pa sa karsada ang mga baligyang balot sa biktima. Sumala sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office, nga samtang namaligya og balot ang biktima sakay sa iyang bisikleta, kalit matud pa kining mitabok sa maong lugar ug wa mabantay sa driver nga si Police Chief Master Sergeant Napoleon Dexter Parada Castro, 48 anyos, usa ka pulis nga na-assign sa Regional Civil Service Unit 11. Niadtong tumura gikan sa trabahoan ang nakaligis nga pulis ug pauli na unta dihang nahitabo ang insidente. Hinuon ang nakaligis daw ang mitawag og 911. Then based din sa investigation natin, medyo mabagal naman ang takbo. May mga nakakita rin naman, that's why we encourage those people or witnesses na nakakita na kung talagang nakita na mabang na mabagal ang ano rito at makakatulong, why not pumunta sila rito. Walang skid mark. Mahina lang yung konti lang yung gasgas ng sasakyan. So happy lang talaga na yung impact lang ng pagkabaksak dun sa concrete pavement. Gipanghimakaksab sa TEU nga nakainom ang suspect sukwahi daw sa mga nangkatag nga istorya. Naabdan sa GMA Regional TV nga nakigistorya ang suspect ngadto sa tagtungod sa namatayng biktima. Wala na usab sila nagpa-interview sa media. Ang suspect ug ang pick-up nakakustudiya na sa TEU. Protocol, we are just preparing all the documents no papunta dun sa ating piskal for filing of appropriate criminal charges, which is reckless imprudence, resulting to homicide. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ko si John D. Esteban para sa One Mindanao. Gikumpirma sa COMELEC Cagayan de Oro nga adunay usa ka person deprived of liberty kon PDL sa Lumbia City Jail ang midaog pagkabarangay kagawad sa usa sa mga barangay sa 1st District sa syudad. Ani ang report. Sa baguhay lang na human nga barangay og SK elections, tulo ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa tibuok nasod ang giproklamang mananaog sa nagkalain-laing mga posisyon. Usa sa maong mga PDL at taga Cagayan de Oro City. Gikumpirma ni Cagayan de Oro City 1st District Election Officer Attorney Joel Dexter Nagtalon nga kasamtangang anaa sa Lumbia City Jail ang usa ka midaog sa pagkabarangay kagawad sa barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City. Pagpasabot sa opisyal nga bisan paman og napriso kini, wala kuno nawad-an og katungod nga magpapili isip usa ka opisyal sa barangay. We have the presumption of innocence nato. So whether you are face a criminal case or not, unless you are proven guilty or there is a decision and it has become final and executory, magpabilin di hapon ang iyang rights, walay suspension sa iyang right to vote or to be voted upon. Wala na gibutyag pa sa COMELEC kung unsa nga kaso ang gikalambigitan niini. Apan tataw kuno ang desisyon sa mga katawhan sa lugar nga ibutang siya isip usa sa mga kagawad sa ilang barangay. Sa hisgutanan sa pagpanirbisyo, aminado ang COMELEC nga medyo adunay bikil. Apan anasab kuno yung mga legal remedies nga mamahimong himuon sa kampo sa maong PDL kagawad. Probably he can file a motion sa trial court for the court to allow him session sa sangguni ang pambarangay. Or kung musugot sila o ma-appeal sila via Zoom or other
technological nga mga means nga maka-appear, maka-participate sa proceedings, wala may problema siguro. Kauban si Jaybert Pairat sa camera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Mga mikandidato sa baguhay lang na human nga barangay o SK elections, gipahinumduman sa COMELEC nga mag-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures aron malikay sa posibleng kaso. Ani ang dugang detalye? Karon nga nahuman na ang barangay o sangguniang kabataan elections 2023 ug naproklama na sab ang tanan nga mga mananaog nga mga kandidato. Nagpahinumdum karon ang COMELEC sa mga mikandidato nga hatagan og importansya ang pag-file sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOCE. Sumala sa COMELEC nga dili exempted ang mga napilding kandidato tungod subay sa Omnibus Election Code. Mandatory kini sa tanang mga kandidato sa eleksyon. Covered na anak karon na imong expenses sa imong kampanya, imong gasolina, imong media coverage, ang imong bayad sa voucher nimo, imong logistics nimo, fuel, and other expenses related to the election which you have to report para ma-determine nato whether there is overspending or not. Subay sa nalatid sa balaod, kinahanglan nga personal kining isumite sa mga kandidato sa buhatan sa COMELEC. 30 kaadlaw human ang piliay, kinahanglan sab kuno nga subay sa allowable total expenditure nga 5 pesos matag butante ang makita sa ilang SOCE. Posible sab kuno nga mag-atubang og disqualification case og monetary penalty ang mga kandidato nga pakyas nga makasumite sa ilang SOCE. Hinuon gipasabot sa COMELEC nga subay sa memorandum 2023-165 nga gipagula sa DILG Central Office, mamahimo nga makalingkod na sa pwesto ang mga midaog nga kandidato bisan pa man og wala pa kini nakasumite sa iyang SOCE. November 29, 2023 ang katapusang adlaw sa pag-file og SOCE. We will submit the report to those candidates who were not able to file their SOCE sa kanang atong campaign finance office nato sa Manila, which will now determine whether they should be penalized or not. And then for those who are who failed to file their SOCE for two consecutive elections, for two times, they can be subject to perpetual disqualification to run again for public office. Kauban si Jaybert Pairat sa camera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Naka-heightened alert gihapon ang Coast Guard District Southern Mindanao hangtod November 6 sa tanang mga pantalan sa General Santos City ingon man sa Eastern ug Western Sarangani. Kinisubay sa pag-obserba sa undas, ilawom sa upland biyaheng ayos. Ano yung report? Nagpabiling hugot ang seguridad nga ginapatuman sa mga pantalan sa General Santos City ingon man sa Eastern ug Western Sarangani. Subay sa pag-obserba sa undas, ilawom sa upland biyaheng ayos. Kinibisan pa man nga walay natalang mga maritime incident o emergency sa ilang area of responsibility sa kad October 31. Kuti ang pagsusi sa mga bagahe sa mga pasahero. Kini aron walay makalusot nga mga butang nga ginabawal sama sa deadly weapons, mga kontrabando ug guban pa. Currently, sir, no, the Coast Guard District Southern Mindanao is observing a high state of vigilance, especially po sa ating mga deployed troops within identified cemeteries and the beach resorts po natin. And as of this moment po, sir, we have monitored no incidents. Kapin 150 ka mga PCG o PCG auxiliaries ang gideploy sa pipila ka mga sementeryo sa General Santos City. Anaasam sa 151 ng ilang na-inspeksyon nga mga vessel, ingon man motorbangka o mapasalmaton sila nga misunod gini sa safety standards. With the regards to our enforcement po, since we are on strict enforcement po ng ating safety standards, our vessels po are really disciplined po na sundin yung mga safety standards na ine-enforce po ng ating Coast Guard District Southern Mindanao. Sumala sa Coast Guard District Southern Mindanao, sukad October 31, dagsa ang inbound ug outbound passengers sa mga pantalan sa General Santos City ug sa Eastern ug Western Sarangani. Tungod ni ini, magpabiling naka-heightened alert ang PCG hangtod November 6 sang litlauman sabang pagdagsa sa mga pasahero sa mga port paghuman sa kalagkalag. Kauban si Buong Vicencio sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.
Gitutukan karon sa Office of the City Environment and Natural Resources sa Zamboanga City ang pagpangolekta og mga basura nga nabili ni adtong milabayng eleksyon og mga basura ato sa kalagkalag sa mga sementeryo sa syudad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilauman na matud pa nga iniguman sa eleksyon og kalagkalag, daghang basura ang matambak. Ang mga gipangbaklas nga campaign poster, lagip mga basura nga nabilin sa mga sementeryo, makadugang kuno sa regular volume of garbage nga ginakolekta matag-adlaw sa mga personay sa Office of the City Environment and Natural Resources. Normally, based on our data, average of 180 tons a day. So given yung mga cleanup natin before our undas, and of course after the election, definitely there's an increase of the regular 180 tons. Sumala sa usa ka caretaker sa San Roque Cemetery sa Barangay San Roque, sagad kuno sa mga basura nga makolekta sa cemeteryo, mao ang mga plastic. Mga cellophane, mga din mineral, mga sakate. Every year kami sa tonelada ka basura. Matud sa OCENR, hagit karon sa buhatan ang overcapacity na sa usa ka landfill area sa Barangay Salaan nga kasamtangang ginagamit gihapon aron labayan sa mga basura. Kinihuman wala pa mahuman ang ginakonstruct pa nga bag-ong luna isip labayanan og basura sa maong lugar. Ongoing pa rin LD2, LD Aton Cell 3. So hindi pa ele completed and still hindi pa operational. We are still using our cell number 2. We will still waiting the go signal from our city engineer's office, no? Na once abla sila kanaton pwede kita usa. We immediately utilize that area. Giawag karon sa OCNR ang publiko nga mag-recycle sa mga basura nga pwede pang pamuslan. We really advocate and promote our segregation at source first. Then as much as possible, all our recyclable items, we need to recycle that. No? Those mga biodegradable, we need also to make a compost, something as in. Kaya mo masikita ya ka ba kanila insinya at the barangay level. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One, Mindanao. Tulo ka dugong o ganasa sa isinta ka dolphins ang nasiplatan ka naglangoy-langoy sa kadagatan sa Sarangani. Anay ang report ni Abby Caballero. Kuha kini sa drone sa DENR 12 sa tulo ka dugong nga naglangoy-langoy sa Sarangani Bay Protected Seascape sa bahin sa Barangay Gumasa Glan sa Sarangani Province atol sa ilang quarterly seaborne survey ni adtong October 25. Makahingangha ang katinaw sa tubig ug daw nag-enjoy gayod ang maong mga dugong nga sumala sa DENR usa ka inahana ug duha ka calf. Samtang duna sab sila'y nakit-an nga 60 ka dolphin sa Sarangani Bay, nga gilangkuban sa 50 ka spinner dolphin ug napulo ka resource dolphin. Sumala sa Provincial Environment and Natural Resources Office kun Penro, ang kaabunda sa mga sea creatures sa maong kadagatan nagpasabot nga kinahanglang protektahan gayud sa komunidad ang kadagatan sa Sarangani. Healthy ang ating seascape. So nagpapatunay na ang ating pamo bilang pangunahing ahensya ng DENR dito sa Sarangani para protektahan ang ating seascape. Gani mipasalig sab ang mga residente sa mga coastal barangay sa Sarangani nga padayon silang makigkooperar aron mamintina ang kalimpyo sa Sarangani Bay. Kana ginasigrigita mo ang basura ka isa gina siya nga dapat dili siya maabot sa dagat, dapat ato gyud siyang hiposon kay mao gyud na ang proper nga mong ginahimo. Mao na ang atabang pod sa atong sa dagat. So, yung mga community dire, ga-participate ginaabot sa mga garbage. Ano? Samtang subling nagpahimangno ang otoridad kalabot sa mga ginadili, aron masiguro nga mapreserba ang mga dugong, dolphins o guban pang marine species. Extraction of yung mga white sand, ganyan. And then, mayroon tayo, halimbawa, may mga paglalagay ng mga fish net. Minsan na dapat hindi ilagay doon sa mga areas na halimbawa kung saan natin na-observe na mga sea mammals or animals. So para maiwasan yung puluputan ng mga tulad nitong ginagamit sa pangingisda. Yung pagputol lang at mamang groups, dapat din pangalaga natin at mamang groups kasi ito rin yung mga ang tawag ni spawning area ng ating mga
sea creature. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang usa ka lalaki sa Davao City human gipusil sa silingan. Matud pa, nagsigi kuno og kuha og hulagway ang biktima sa sospek hinungdan sa krimen. Hinoon ang sospek mitahana. Ani ang report ni Jandy Esteban. Nagbuyod na sa karsada ang lawas ni ining usa ka 41 anyos nga lalaking na ilhang si Aurel Joy Baucan sa usa ka subdivision sa Matina, Davao City niadtong kalagkalag November 2. Base sa imbestigasyon sa kapulisan, igo raon ta mo palit sa tindahan ang biktima dihang kalit dunay na dungog nga buto ug dito na napalgan sa karsada ang biktima nga nakaangkon og samad pinusilan sa lawas. Hinuon mitahan human sa krimen ang suspect nga nailhang si Buds Derek De La Cruz, 40 anyos, usa ka BPO employee, silingan ra sa biktima kinsa wala na mihatag og pahayag. Gisurrender sab sa asawa sa suspect ang gigamit ining 9mm nga pusil. Daan na kunong nagkabikil ang duha tungod sigi matud pa og kuhag hulagway ang biktima sa suspek. Personal grudge sa man yung ano doon, no? Then we will be counting it as our accomplishment, no? Kasi may nahuli kami doon na 9mm, no? Yung pinatadyan sa ikulan at nahuli naman ang suspek doon. Taliwala sa itabo, nahimong malinawon ang pag-obserba sa kalagkalag sa syudad sumala sa kapulisan. Sagad matud pa sa mga nakumpiska nga ginabawal sa mga sementeryo, mga sigarilyo o mga hinagiban sama sa kutsilyo. 100% yung ating ano na very safe and successful yung ating ondas. May mga reported tayo na mga nahuli na mga like mga bladed weapon, very minimal, no? Mga lighters, mga vape, mga bladed weapon. Wala naman tayong nahuli na mga baril doon. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Arestado ang usa ka 55 anyos nga lalaki sa General Santos City nga giigong nagpabuto og pusil usa ka adlaw human ang eleksyon. Ano ang report ni Abby Caballero? Daling girespondihan sa kapulisan dihang nakadawat sila og report nga dunay lalaki nga nagpabuto og pusil pasado alas 10 sa gabi ini adtong October 31 sa Barangay de Jangas East sa General Santos City. Giila kining si Joel Tupas Jr., 55 anyos, residente sa samang barangay. Naabtan nila itong ginareklamo nga naay ginapunit sa yuta. So pag-approach nila, so atin nakita nila itong magasin sa isa ka 45 caliber pistol. Yan na ay mga nagkasok-sok pa na bahala. Nagkandar tayo sila o ka ng body search. Dito na na-recover po ang posisyon niya na itong istura na yun. Dali kining giaresto sa kapulisan, human wala kini napakita nga dokumento sa iyang armas o human milapas sa ginapatumang election gun ban. Wala na mihatag og pamahayag ang dinakpan nga anaa karon sa kustudiya sa Pendaton Police Station. Sa karon ginasuta pa sab sa otoridad kung nagpabuto ba gayud kini og pusil. Ipasa mo na to sa crime lab ang iyang ano sa forensic unit ang iyang pusil. Paibala na to dito kung napabuto gyud ba ang pusil ba. Mahuman nga magkuha na tong resulta sa examination sa ballistic examination. Buto gyud man to basta follow up na nato ang pagpan kaso sa illegal discharge of firearm. Pero sa karon mga napasaka pa lang nato atong illegal possession pa lang. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Aron dili masayang ang mga tarpaulin nga gigamit isip campaign materials niadtong eleksyon, usa ka urban gardener sa Zamboanga City ang mi-recycle niini aron mahimong vegetable gardening pots nga ginatawag nga tar pots. Ani ang report ni Efren Mamak. Karong human na ang Barangay Ensanguniang Kabataan Elections. Usa sa problema ang magtapon og nga campaign materials sama sa tarpaulin nga ipanglabay na lang sa uban. Apan dunay solusyon niini ang usa ka urban gardener sa Zamboanga City. Sumala ni Monsini Hinay nga taga Barangay Tumaga.
Ang mga campaign material nga gama sa tarpaulin pwedeng i-transform into tar pots o tarpaulin pots nga pwedeng tamnan og mga gulay, herb sama sa basil, sili sama ni ining gitawag nga Carolina pepper nga usa kuno sa pinakahalang sa tanang variety sa sili. Pwede sab imong vertical pocket garden nga pwede sab tamnan og mga petchay. Matod ni Monsini, nagsugod sila sa paghimo niini ni atong 2022 national and local elections. We saw the opportunity to get more people, no, participating doon sa solution ng problema natin sa basura by encouraging them to some of them to donate their campaign materials to us so that we can make it into different containers, no, for growing food. Gawas niini, makatawag sab og atensyon ang iyang gihimong gardenator nga gama sa repurpose nga dakong balde nga adunay mga buslot nga ginatanuman og klase-klaseng utanon. Dili kuno angay magproblema sa fertilizer niini kaysa tunga sa mismong balde adunay tube pit bottles nga pwedeng butangan og basura nga pwedeng ma-decompose og mamahimong natural fertilizer. So in a way para siyang circular food system na compact farm, low-cost compact farm na pwedeng gayahin at pwede nating i-deploy sa mga, lalo na sa mga lugar na wala talagang space, like mostly sa mga urban low-income households and kahit sa mga communities na island, no, yung mga naka-house on stilt. Ang maong mga pamaagi sa gardening, dakong tabang na kuno alang sa buot makabudget sa ilang palaliton nga mga utanon. Dili na kamang gasto pa sa kuan, sa gawas para mapalit. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV. One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Karong giobserba sa mga Kristiyano ang kalag-kalag. Doon ay sa ipipila nga may bisita sa usa ka public cemetery sa Muslim sa Zamboanga City. Ano yung report ni Krisa Dapitan? Si Rosalina Sali sa Avedra, kinsa usa na kakatoliko, apan midako nga usa ka Muslim, may bisita sa lubnganan sa iyang mipanaw nga mga ginikanan nga pulos Muslim sa Maasin Karagasan Muslim Public Cemetery sa Zamboanga City. Alang kaniya, dili importante kumpara sa Kristiyano ang pag-obserba karon sa kalag-kalag tungod para kaniya usa na kini katradisyon. Gani mihalad siya og pag-ampo subay sa relihiyong Katoliko og pag-ampo sab sa relihiyong Islam. Kita andaga chubata kwan undas. Maskin Muslim. Si maskin Muslim. Nireza ko nila. Conversa ko si misisita. Da sele de Muslim dali sa tamyo de Catholic. Chano Muslim ugalan si. Sign of respect lang kita ko nila. Kay yamuriya sila. Takwad da kita kanila. Matud pa, wala na andan sa mga kaigsunang Muslim ang maghalad og bulak og magdagkot og kandila. Apan pwede silang maghalad og pagkaon gawas sa paghalad og duaa o prayer. Panyam po. Kasi yun lang naman ang para sa kanila. Pero amoy lang talaga yun. Pero kailangan talaga kami ang maggawa ng panyam na yun. Para yun amoy niya mapunta talaga sa kanila. Pero kinakain mo yun after? Yun, isi, pag sa amin talaga ma'am, yun panyam, ibigay na lang namin kagaya sa mga imam. Hinoon, doon sa'y panahon ng atong mga kaigsunang Muslim kung diin nila i-obserba sab ang sama sa kalag-kalag nga gitawag nila nga Tahiti nga ginahimo matag Pebrero o Marso. Apan saysay nila, dili kuno bawal nga mobisita gihapon sila sa ilang mga mipanaw nga mahal sa kinabuhi panahon sa kalag-kalag. Ginagawa namin kung magbisita sa like sa mga ganyan. Dapat kasi sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung magbisita ka sa isang libingan, dapat mag-ano ka sa kanya, maggawa ka ng duaa para sa kanya. Para sa taong na mayapa na. Bilang alay mo sa kanya. Parang buhay din ba sila? Meron din dito, ma'am, yung mga hap-hap. Pupunta sila rito, yung mga hap-Kristiyano, yung mga Muslim. Hindi, parang hindi naman hubawal na bumisita kayo ng sa hindi, yun.
Meron naman tayo freedom of religion. Tuod man, ang pag-obserba sa kalag-kalag mao ang paghinumdum ug paghatag og respeto sa atong mga kabanay nga mipanaw na bisan unsa man ang atong relihiyon. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Masaksihan na unyang gabi ang 2023 GMA Christmas Lyric Video. Samtang happy ending sa love story ni Monique Ugarding at tangi sa katapusan sa maging sino ka man. Mga kapuso, dunga natong i-feel ang diwa ng Pasko sa labing giatangan nga 2023 GMA Christmas Lyric Video. Ato na kining masaksihan unyang 7 PM sa GMA Network Facebook page ug YouTube channel. Samtang humana ang pila ka Domingo nga pagsubay sa istorya ni Monique Ugarding sa maging sino ka man. Unyang gabi masaksihan nato ang ilang makakilig nga ending. Busa sa Barda fans, ayaw gayud ninyo kini si Piyata unyang gabi. Ug kung dunay muhawa, dunasay mupuli. Karong Lunes na mga kapuso ang bagong drama series nga pagabidahan ni Kapuso Ruru Madrid nga mo ang Black Rider. Lunes ang tud Biyernes kana sa GMA Talababad pagahuman sa 24 oras. Kila raw nga makatabang sa turismo sa Dapitan City, lakip na sa Mindanao ang pagbisita sa mga Foreign Armed Forces Attaché o diplomats gikan sa nagkalain-laing nasod sa syudad. Ani ang report? Milibot sa nagkadiang tourist destination sa Dapitan City ang anaa sa 16 ka mga Foreign Armed Forces Attaché gikan sa nagkalain-laing mga nasod, lakip ang ilang mga kabanay. Kauba ng mga opisyal sa lokal nga kagamhanan, bibisita sila sa mga historical sites sa syudad, sama sa Punto del Desembarco de Rizal, Balay Hamoy Museum, ug ang dakong relief map sa Mindanao nga gihimo ni Rizal, ug ang Rizal Park and Shrine. Gisuri sab nila ang pipila ka ektaryang protected landscape kung asa makita ang museo ni Rizal, klinika, tulunghaan, ug ang gipuy-an nila ni Rizal ug asawa ni ini nga si Josephine Bracken. Ila sab nasaksihan ang kinabuhi sa pambansang bayani kinsa nagtinir sa Dapitan City sa dugay nga panahon dihang gi-exile kini sa mong syudad ni atong 1892. The cultural elements of it, being able to immerse ourselves in where the hero of this country, Jose Rizal, stayed and actually, you know, experience his life over here has been quite humbling, very inspiring for us and really something that we can cherish and take away when we go back to our countries. Ang maong mga diplomats o FAFA members gitahasan sa ilang mga embahada nga tun-an ang mga lugar nga ilang ginabisita. Lakip sab sila sa mga morekomenda sa pagbutang og travel advisory sa mga lugar. Kay numduman nga nalakip ang Mindanao sa listahan sa Nasud Canada sa mga lugar nga dili luwas bisitahon tungod sa mga matudpak kagubot. Busa matud sa Dapitan City LGU, higayon na kini aron mapakita sa tibuok kalibutan ang kanindot sa Mindanao, ilabi na sa Dapitan City ug Zamboanga del Norte. We have worked so hard, the province and the city of Dapitan, in inviting people and officials just like this to help us maybe lift the travel advisory ban of their countries. In terms of the safety... Mga kapuso, 52 days na lang una ang Pasko. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kini makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitahan ang among official YouTube channel ug i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa itong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa itong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw. Tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod. Happy weekend mga kapuso!